mo sa ipahimutang lang sa ang mga biktima niya. Afterwards, diyan na si Ruby magsabot sa among mga pamilya. So confirm gini sir nga kani namatay imong ugangan nga mao'y tag-iya kini si Sixto Berdin. Apas ako asawa. Kinsa pa may lain nga matay ani sir? Anak niya si Gwendolyn Berdin Losero o kung brother-in-law pod nga si Christian Monsanto. Kunya bana sa cousin sa akong asawa nga si RJ Cubar. So kaning mga nangaangol igunsa man ni ninyo sir? Mga parente rasad na nila mga side sa akong mama. Kani sila si Justin Lianas. Pila edad ani? Wala pa idea sir, mga 20 plus pa na sir. Kani si Julito Inok. Mga 20 plus po sir. Trabante ni? Nya si Jade Resonable. Basta pati sa sir. Trabante ni. Kani si Joanna Berdin o si Rodnel. Kana si Rodnel anak na ni Sito Berdin. Ison sa akong asawa o iyang asawa si Joanna Berdin. Kaning si Rinrin. Iyan ang anak. So status aning mga nangaangol sir? So far okay raman sa kanirang si Rinrin yang anak nga ni confirm namo pagkagabi mga alas 12 sa gabi nga wala na pod siya. Unya sa karon ng morning nga bawan sa nako kana si Jade basin sa siguro nga na wagtang po siya. Unom na ang patay. Aka na sa unom ang patay sa naitabo nga pagkasunog sa pabrika sa pabuto dinhi sa Judas Belt. Naitabo ang sunog kagahapon sa hapon nga na fire out alas 3 sa namanikapin sa hapon. So asa ipahimutang ang mga patayng lawas? Diri ra po sa mga area sir kami kanina sa Punduyo mao ni diri may among plano ibutang diri ang mga patay lawas sa among pamilya. Pagkahitabo atong sunog di sir, pwede nimo maistorya di nagatupay tabo or base sa imong kuan daga dire mo jud ka unsay nakuha ng mga kasayuran atong pagsunog? Kapag gid siya nga panahon na sir nag production gid sila kaan fireworks o niya nagid possibility ato nga nagid discussion na abot na murag among possibility ato nga among question is basin sa friction sa bombshell ilagihimo. So basin spark buto dito. Kani ding bombshell is yung friction nga naman sa din ni pag porma paghimo di. Kuan mo gud sir, but na siya both side murag cup nga circle niya butangan na siya mga unsay ilay butang nila diha like bura something. So ila na akob hindi ka akob na nila ila na twist parang hugot niya tipan din nila. So what kay ba na possibility diha dapita or maybe nahulog or unsa ba? Okay, once nga let's say mahulog mubutog yun may tendency nga mubutog. Pinganan jud kay ning bombshell nga di kaya ninyo nga mahulog. And then dugay na ni nga kuan sir pabrika. Since pa siguro ng mga daga o nitaw pa ako mga kuan or gagmay pa sila mo na lang pabuto diri kay gila mo ni ang kuan ang kaning babag dos nga naga Judas Belt nga mao gyud negosyo sa ilaha. Lisensyado ba o nabay permit sa Lapu-Lapu City Government or sa bombero? Naas la sir. Rambulit ang ilang permit sir. Rambulit. Do na may permit. So humana gyud gi-inspect dire sa kuan authority. Nag possibility sir naman sila permit. Kumusta man ang sa financial sir nagkinanglan ba mo tabang? Yeah. So sa taga sa among mga natabo sa among family, nakinlang ko sa inyong prayers, sa inyong financial nga support. Ano siya. So importante ka ng prayers ng ganyan ang pag-ampo gyud. Pag-ampo nga pagligon sa among family. Correct. So mao kinanglan nga iampo nato sila mga naga-view sa Brigada News FM Cebu nga iampo tong pamilya nga mas strong sila nining pagsuway no magbalig-on ang ilang kaugalingon ang ilang pamilya. Yeah. Kung sa may tapang sir nga initial tapang sa government nga inyong nadawat. So far naroy mga goods abot. So but
wala pa may update po sa uban basta kung kuan mga goods pa naabot. Kaya ni pasalig man si Mayor nga tabangan mo o ka mga biktima sa sunog. And then ba niyari nga bombero sir nga nakasulti unsay hinungdan sa sunog, nakasulti sa inyo ha? Wala pa. Wala pa. So basi karon tagtaod na mara ito. So imong message sir sa mga publiko bahay na ning hitabo Kani siya trahedya magina siya sa atong diri sa atong babag. So content pa padayon na punta sa atong kinabuhi nga makaligon ta sa tanan nga maabot trahedya sa atong pamilya. Condolence sir Kent Agostinis no ang umagad ni Sir Sixto Burden nga usas tag-iya mao gitag-iya ning pabrika dinhi sa pabuto sa Babag nya nakala sa 20 taon siya lakip na ang iyang anak umagad ug ang mga trabahante og apo.